Minahal nga mga igsoon, sa milabay nga higayon atong gisgutan ang kahinungdanon sa pagpugong sa atong mga dalunggan. Ang pagpaminaw lamang sa tinuod ug maayo. Kung dili nato kini mabantayan, mahimo kitang makadungog og paghukom, pagsaway o bakak nga magdala sa sala ug pagkaluya sa pagtuo. Apan kung ang atong dalunggan nakig-uban sa kamatuoran, makadungog kita sa tingog sa balang espiritu ug motubo ta sa espiritu. Karong adlaw magisgot kita bahin sa baba. Dako kaayo ang gahom sa mga pulong. Sa panultihon kapitulo 18 bersikulo 21 nagaingon, ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi o sa kinahanglan nga dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti. Ang malumo nga pulong makapalig-on sa usa ka kalag, samtang ang daotan makaguba sa mga relasyon o bisan sa kinabuhi. Ang mga study nagpakita nga ang pag-abuso pinaagi sa pulong makapabilin ug lawom nga samad sa utok nga makapa-apekto sa emosyonal nga kahimtang ug kaalam. Ang Biblia usab nagpasidaan diha sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 2 nga kung ang usa ka tawo walay kapakyasan sa pulong, siya usa ka hingpit nga tawo. Ug sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 6 nagsulti, ang dila mao ang kalayo nga makadaot sa tibuok lawas. Sama sa kalayo ang pulong makahatag og kainit, depende kung giyon sa kini paggamit. Ang walay hinungdan nga pagpanulti makaguba sa kaminyoon, panagigalaay og komunidad. Mas grabe pagayod ang nga kita musulti batok sa balaang espiritu. Ang pagpasipala batok sa espiritu dili pasayloon niining kapanahona ni sa umaabot. Nga makita diha sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 hangtod sa 32. Ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan gamiton nato ang atong mga pulong aron maghatag og kinabuhi, dili aron magdala og kadaot. Aron kini matuman likayan nato ang mga bakak, panlibak, pagpamuhat, binastos ug walay mga pulos nga mga joke. Ang bakak adunay daghang porma. Usa niini mao ang pagsulti nga nabuhat ang usa ka butang bisan wala, sama sa mga bakak nga pamatuod nga makaguba sa kinabuhi sa uban. Laing porma mao ang pagbaliko sa kamatuoran, pagdugang o pag-iban sa tinuod base sa pagbati o kagalingong interes, sama sa pagsulti nga tanang tawo muuyon. Bisan pipilara ang gipangutana. Bisan ang gamayng bakak kung makadaot sa uban kay usa ka dakong sala. Ang Dios nakakita sa ug mohukom sa tanang butang ug walay tinago nga bakak nga dili mahibalaan sa adlaw sa paghukom. Ingon nga mga anak sa belang Dios, pagpuyo ta sa kamatuoran o gamiton ang atong baba sa pagpanalangin, pagtukod ug pagpamalandong kang Kristo. Hinahanglan kita magmatkon ug pagpasa og mensahe. Bisan walay daotang toyo ang sayop nga pagsulti makadala sa kasinabtanang sayop ug pagkabahin-bahin. Ang tingog, ekspresyon o gamayng kausaban sa pulong makausab sa tinuod nga buot ipasabot. Sa dili pa mosulti, pangutan-a ang kagalingon kung kinahanglan ug tinuod ba ang imong gisulti. Bisan kung wala ka nagtuyo nga mamakak, ang paghatag og impormasyon wala masiguro, sama sa pagbanabana sa ihap sa tawo, mahimo ng bakak. Ang pagkamatinud-anon mo ang pagsulti lamang sa imong nasayran ug pag-ayo sa imong gisulti kung masayop ka. Ang kasing-kasing nga puno sa kamatuoran dili magdugang o mag-iban og pulong aron lang matubag ang kaugalingong pagbati. Apan kadtong nagdala og bakak, dali irang makabaliko sa mensahe, labi na kung naa sa tensyon. Laing klase sa bakak mao ang paghukom sa kasing-kasing sa uban base sa kaugalingong hunahuna. Ang sayop nga pagsabot sa lihok o dagway sa uban ug ang pagpakatap niini mahimong panlibak. Kanunay nato madungog nga ang mga paghukom sama sa dili ko niya ganahan o hambugiro na siya. Apan kasagaran, wala gid kita kahibalo sa ilang tinuod nga kasing-kasing. Kung kini nga mga paghukom ipakatap, mahimong chismis ug pagkahugawan sa hunahuna. Ang Biblia napasidaan sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 12 nga ayaw pagsulti batok sa sagusa, kinsa ka nga mohukom sa imong isikataw. Ug sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 2, gitudlo ni Jesus ayaw paghukom aron kamo dili pagkahukman kaysa sakdanan nga inyong gigamit kana usab ang igasukod kaninyo. Imbis maghukom, magpulong kita uban sa grasya.
Ang pinadayag Kapitulo 19 bersikulo 9 nagsulti nga ang magtabon sa sala nagapangita og gugma apan ang magbalik-balik sa kasaypanan magbulag sa mga suod nga higala. Labaw pa niini ayaw gayud paghusga sa pulong sa Dios o pagreklamo bato kaniya panahon sa pagsulay. Kung ang paghukom sa tao dako nga sala labi pagyud ang paghukom sa Dios. Kung nakapanulti ta og reklamo o kasuko batok sa Dios kinahanglan kita nga maghinusol aron ma-restore ang atong kasing-kasing ug masulbad ang atong mga problema. Kung ang mga pag-ampo dili matubag sumala sa atong gusto, ayaw gayud og ingon nga grabe ra kaayo ang Dios o wala ko gigugma sa Dios. Ang pagsulti batok sa Dios o sa iyang alagad magdala og kasakitan. Sa Números Kapitulo 12 bersikulo 8 hangtod sa 9, sa dihang misulti batok kang Moises sila ay Aaron ug Miriam, miingon ang Dios, ngano nga wala mo mahadlok sa pagsulti batok sa akong alagad nga si Moises. Tungod niini napungot ang Ginoo gisulutan si Miriam og ketong. Ang paghukom og reklamo kasagaran moabot gikan sa garbo. Sa dihang giatagan ka og buluhaton sa simbahan nagreklamo baka nga ngano ako mas maayo pa ko kaysa niya o nagpasalamat baka? Salamat Ginoo. Ang reklamo og walay pagpasalamat mo pakita nga wala nato girespeto ang Dios. Kinahanglan magpuyo kita nga puno sa pagpasalamat sa tanang higayon. Ang mga pulong nga walay hinungdan sama sa mga joke, pulong sa kalibutan ug mga pagpanunglo dili angay sa mga anak sa Dios. Ang mga joke kasagaran walay kamatuoran ug ang sobra nga pagbugal-bugal magpakita nga dili kasaligan. Ang pulong sa kalibutan ug pagpanunglo kasagaran bahin sa uso, apan kini makapalayo sa atong kasing-kasing gikan sa pagkabalaan. Ang panunglo mas makadaot ang maalainon nga mga pulong ug insulto makapasakit pag-ayo sa uban ug sa uban nga kaso makapadala sa tawo sa pagpakamatay. Sa Mateo Kapitulo 5 bersikulo 22 gipasidaanan kita ni Jesus nga ang pag-ingon og raka or buang ka mahimong mahiagom sa kalayo sa impyerno. Ang raka nagpasabot nga walay pulos ug ang buang nagpasabot og moral nga pagpanapa og daotan. Ang wala pagbantay sa paggamit niini makapabiya og lawom nga samad. Sa Santiago Kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 11 nagingon, gikan sa samang baba mo gula ang panalangin ug pagpanunglo. Dili kini angay may tabo. Kung daotan ang atong mga pulong, bisan pag magampo ta dili kita tubagon. Sa Mateo Kapitulo 12 bersikulo 36, ang matag walay pulos nga pulong nga gisulti sa tawo pagahukman sila niini sa adlaw sa paghukom. Ang Ginoo nakahinumdum sa mga pulong nga atong nakalimtan, apan kung kita maginuso sa tinuod pasayloon kita. Ang mga Israel hinhon sa kamingawan nagreklamo bisan sa pagkakita sa gahom sa Dios. Ug tungod sa ilang mga pulong namatay sila sa kamingawan ug wala makaabot sa yutang saad. Si Esau nawadan siyang katungod sa panganay tungod sa usa ka pulong nga walay pagtagad. Sa mga maghukom Kapitulo 11 si Jepta nakabuhat og saad nga walay pagunahuna ug nawadan siya sa iyang bugtong anak. Ang atong mga pulong adunay epekto. Magamping ta sa pagsulti og likayi ang daling pagpanulti. Sunod gayon atong isgutan ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi. Minahal nga mga igsuon, karong adlaw atong gisusi ang usa sa mga buhat sa lawas nga angay natupungan, ang atong sinultihan. Ilabi na ang daotang og walay mga pulos nga pulong. Ang bakak mo'y sentro sa atong pagtan-aw. Bisan pa nga ang bakak usay murag makatabang aron malikayan ang kalisod, matabunan ang sayop o makabati ta og kalipay sa pagsamok sa usa ka tawo nga dili nato gusto, kini usa ka dakong sala. Kung dili kita maginusol, magatubang kita sa mabugat nga paghukom sa katapusang adlaw. Ang bakak og walay pulos nga mga pulong magpadayon sa pagsulay og kasakit. Bisan pa kita magampo, posible nga dili kita matubag. Hinaot nga dili nato kalimtan ang paghinusol bisan sa atong mga hinahinay nga pagpamulong aron malikayan nato ang dugang pangkalisdanan. Sa Panultihon Kapitulo 13 bersikulo 2 hangtod sa 3, ang tao mukaon og maayo gikan sa bunga sa iyang baba apan ang kalag sa mga limbungan mukaon sa kalisdanan. Siya nga nagabantay sa iyang baba nagpreserba sa iyang kinabuhi apan ang magbukas iyang mga ngabil masilutan.
ug ang Salmo kapitulo 141 bersikulo 3, Ginoo, butangi ug bantay ang akong baba, bantayi ang pultahan sa akong mga ngabil. Magampo unta kita og maningkamot nga atong mapungan ug mabantayan ang atong mga sultian uban sa kaalam. Nagampo ako sa ngalan si Ginoo nga ang atong mga baba magpahayag lamang sa maayo ug matahom nga mga pulong alang sa usa ka kinabuhi nga puno sa panalangin ug himaya. Amen.